sa pagsulat mga problema at kanunan sa pananaw kukulang sa inspirasyon. Walay-laing noon gawas pag-uon kang Isus. Inspirasyon kay inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo iwag sa dalan ko. Walay laing kamatuan, walay laing kinabuhi gawas kanimo. Usa karon di ginahanglan ang kadaugan. Isa likway ang problema kaguon. Sa paningkamot ihangad ko sa